nilang ta focus. Ezekiel chapter 16. Ezekiel chapter 16 verses 44 to 52. Ezekiel chapter 16 verses 44 to 52. Diha ang atong focus karon sa pagtuon. Pero para masabtan jud nato, sugdo na to basa sa verse 43. Na ano ta? Ezekiel chapter 16. 44. Sugdo na to 43. 43 hangtod sa 52. Ara na get? Nana, sige manindog ta. Tungod kay wala mo man hinumdumi ang mga adlaw sa imong pagkabatan-on, o kay gipalagot mo man hinuon ako, busa silutan ko ikaw tungod sa imong nabuhat. Ang Ginoong Dios maoy nag-ingon niini. Mingon ang Ginoo nganong gidugangan mo man ang kalawayan o kadautan mong buhat. Ang tanan nga tiggamit sa panultihon, musulti mahitungod kanimo. Unsa gani ang inahan mauusab ang anak nga babaye. Anak ka sa imong inahan nga nasilag sa iyang bana o sa iyang mga anak. Igsuon ka sa imong mga igsuong babaye nga nasilag sa ilang mga bana o sa ilang mga anak. Ang imong inahan hitihanon o ang imong amahan amorihanon. O ang imong magulang nga babaye mao ang Samaria nga nagpuyo ka uban sa iyang mga anak nga babaye sa amihanan nimo, ug ang imong manghod mao ang Sodoma nga nagpuyo sa habagatan nimo kauban sa iyang mga anak nga babaye. Ug dili lamang kay misundog ka sa ilang pagkinabuhi, kundili sulod lamang sa mubo nga panahon gilabwan mo pagayud ang ilang pagkadautan. Ang Ginoong Diyos nag-ingon, ako ang Diyos nga buhi, ug nakita ko nga ang imong igsuong babaye nga mao ang Sodoma, ug ang imong anak nga babaye nga wala makahimo sa nahimo nimo ug sa imong mga anak. Ang sala sa Sodoma ug sa iyang mga anak mao man ang pagkamapahitason. Ang kaulit naghinubra nga pagkahamugaway og panginabuhi apan wala mutabang sa mga kabos og timawa. Mapahitason sila og nagbuhat og dautan sa akong atubangan, busa gilaglag ko sila sumala sa imong nahibaluan. Ang Samaria wala makahimo bisan na lang og katunga sa imong mga sala. Nakabuhat kag mas daghan pa or mas daghang kahiwian kay kanila og tungod sa kadaghan sa kalapasan ang nga imong nahimo, ang imong mga igsuong babaye daw matarong nga tan-awon. Antusa usab ang imong kaulawan kay nakahimo kag pagpanghukom nga makaayo sa imong mga igsuong babaye. Tungod sa imong mga sala, diin gibuhat mo ang mas daghan nga kalapasan kay kanila, daw mas matarong sila kay kanimo. Busa angay kang maulaw ug agwantaha ang maong kaulawan. Kay gihimo mo ang imong igsuong babaye nga mas matarong nga tan-awon kay kanimo. Let's pray. Lord Jesus, thank you Lord sa imong pagdala kanamo sa imong presensya, sa imong atubangan. Thank you, Father in heaven, nga sa gihapon may kahigayunan kami sa pagduol diha sa fellowship aron Ginoong makapaminaw sa imong mga pulong. And we pray sa mga lockdown nga mga kasimbahanan karon wala sila tigom. Salamat gihapon nga bisan sa mga social media makapaminaw sila sa imong mga pulong, Ginoo. Thank you, Father God, ining mga kinabuhi nga niya karon og i-bless ang among hamubong kapanahunan nga kami o Ginoo mamalandong, maminaw o magpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan.
Mao ni among giampo nga ikaw o Dios mamuhat sa among hunahunag kasing-kasing, magtudlo, magpalambog, magpauswag sa among pagsalig ug pagtuo kanimo. This is our prayer in Jesus mighty name. Amen and amen. Manglingkod ta. Manglingkod ta mga igsoon. Ning tungora So, ang ning tungora mga igsoon kanang atong magtagsa-tagsa ta og tan-aw sa atong kaugalingon kada usa nato tungod kay ingon ang Biblia kamo ang asin, kamo ang kahayag niining kalibutan. Unya, kining asin bisan kung maghimo kag chocolate ug way asin, di gina mahimong asin. Adi na mahimong chocolate. Chocolate. Kanang sabon panglaba, di po na mahimong sabong panglaba nga ingon ana kung wa na siya gisagulag asin. Ya kanang asin mga igsuon dunay 14,000 kapaagi kung unsaon na siya paggamit. Pila? 14,000. Ang asin dunay 14,000 or 14,000 kapaagi sa paggamit. That is why ningon si Lord nga ikaw ang asin sa kalibutan. In other words, galamiton ta mo nang mingong walay mo ingong wa koy gamit. Galamiton gyud ta kung magpagamit as Ginoo. Ang problema si Lord dili siya mo gamit kung hugaw mo na nga magpahinlo ta sa Ginoo. Now kanang daw lecture or teaching sa gulan nato ni teaching mga igsoon this afternoon arong masabtan nato ni og ayo. Dinhi sa Bible, kung imong tan-awon ang mapa, gamay ra kayo ang ang Israel, ang nasod sa Israel. Unya sa ubos ana niya mao ang kanang Afghan o mga Palestianon, unya sa ubos ana ang maong mga ang Egypt na sa gilid niya mo na mga Muslim countries. Na dool niya ng Lebanon, kanang mga Arab countries, mga Muslim countries. Nya gisgutan diha kining mga naglibot niya pang mga nasod sa istorya sa Bible nga naay katong mga Moabites, mga taga Sodom, mga Sodomites, taga Sodoma, mga silinganan nga mga nasod. Unya sa nakaibaw ta sa history nga kini nga mga nasod nagkalain-lain ang ilang Ginoo nga gisimba. Nagkalain-lain ang ilang Dios nga gisimba og nasayod ning mga nasura. Bisan ang Egypt, ang mga Idumihanon, ang mga Amonihanon, mga Kanaanhon, Moabihanon, kahibaw sila nga ang Dios ra sa Israel ang tinuod. Nasabtan na to. Ang Dios ra sa Israel ang labang gamhanan, kay siya man ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug siya pod ang atong gisimba karon. Pero bisan pag nasayod ni ana ang mga kining mga nagpalibot nilang nasod, dili gyud nila ilisan ang ilang Dios. That is why matinga ka nga kabalo man sila nga ang Ginoo sa Israel. Gamhanan kayo pero nganong wala man sila misimba sa Dios sa Israel. Nganong nagpadayon man sila simba sa ilang mga Dios nga dili tinuod nga Dios. Ato na po kaspikas nasod laing dapit. Mao gihapon ang ilang gimo, dili sila mobiya sa ilahang Dios. Dili gyud nila ibaylo bisag nasayod na sila nga ang Dios sa Israel, ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, gamhanan kaayo. Dili gyud sila mobiya sa ilang Dios. Ang mga Pilistianon, dili gyud sila ang mga kaning kaliwat ti Goliath, dili gyud sila mobiya sa ilang Dios. Na sila ay Dios nga gitawag og si Dagon or Dangon. Nga di gyud sila mobiya ni ana. O niya dito sa Egypt, do na sila ay Dios nga nakalain-laing itsura, di gyud sila mobiya. Then, ang mga Israelita nasayod ani nga kining maong mga Diyos sa mga kanasuran, walay gahom. Wala sila'y gahom. Kaya ang tinuod nga Dios nga gamhanan, siya man lang ang Dios nga atong gisimba gialagaran. Siya ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Now, nakaibalo man ta sa story ani. Pagsulod nila sa Kanaan, seryoso gyud kay silang nagsimba lang sa Dios. Kining mga Israelita. Unya, init kayo sila sa ilang pag-alagad sa Diyos, wala sila pakialam sa mga Diyos sa ubang nasod. Gani,
ang pagpamatuod nga gamhanan ang ilang Dios tungod kay ang maong mga nasod ilang gigera nidaog sila tungod sa panabang sa Ginoo. Sa time ni Gideon, mura sila nakigera sa kabalasas kabaybayunan, kining gidaghanon sa army sa ilang kontra, daw balas sa kabaybayunan. And musulong si Gideon 300 warriors ra. Nganong nagmadaogon sila, tungod kay gamhanan ang Dios nga nag-uban kanila, ikumpara sa Diyos sa ilang mga kaaway sa mga nasod nga naghiusa. Nasabta na to? That is why dili gini sila basta-basta. Pero kahibaw mo, tungod sa wala pagtuman sa mga Israelita, kay gisugo ning Israelita, love the Lord you with all your God, with all your heart, with all your love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your soul. Sa tibuok mong kusog, sa tibuok. And then ang sunod niyang sugo, kanang makita na siya Deuteronomy chapter 6 verse 5, 6, 7, 8, 9, 10 ug 11. Ang sunod niyang sugo ningon siyang ang akong mga pulong ug ang kining mga nangasulat na dire mga panghitabo isulti ngadto sa inyong mga kaanakan. Isulat ni sa mga bungbong, pati butang ni sa mga agtang, ibutang sa mga pultahan, unya hisguti ni inig bangon, hisguti inig tulog na ninyo, isugilo ni sa inyong mga anak while magpanaw kamo. So wala na buhata sa mga Israelite. That is why ang ilang mga anak wala nasayod unsay gipangbuhat sa Dios, wala nasayod sa mga balaod sa Ginoo, ug maoy dakong hinungdan nga ang mga Dios sa nagkalain-laing mga nasod ilang gipangsimba o gipang-alagaran. Muna nga dinhi dili ta pwede kanang puro rata panalangin atong iwali. Pastor, kana rang blessing iwali pastor ba? Kana rang mga joke-joke pastor kay ayaw tong sakitan ko ana pastor eh. Ma-hurt ko na mga wali pastor, ilisi na pastor. Ngana no. So dapat masabta na to pag ayo kay one day bisag unsa ta karon ka init sa pagpangalagad sa Ginoo. Pag dili ka kayo makasabot dire, nigabot sa panahon or makasabot kag ayo dire dili ka hingampuon inigabot sa panahon pukan ka. Mahalayo ka, matagak sad ka. Munang maminaw tag ayo. Now karon, atong gibasa tong Ezekiel chapter 16. Ang gihisgutan didto ang Israel ug ang Juda. Murag ug basa na to, sama ka sa imong igsuon, sama ka sa murag ingana no. Pero sa pagkatinuod lang ang gisgutan ana nasod nga Israel, nasod ug nga Juda ug ang mga silingan ng nasod nga mao ang Sodoma, Gomora, ingana no. Karon sabto na to nag-ayo unsa nang panghitabo. Ready na ta? Amen. Sige, tan-awon na to ang verse 23. Chapter 16 verse 23. Tanawa. 43, sorry. 43 to akong gisulti ganina. Tungod kay wala mo man hinumdumi ang mga adlaw sa imong pagkabatan-on, o kay gipalagot mo man hinuon ako, busa silutan ko ikaw tungod sa imong gibuhat. Unsay buot gipasabot ni Lord ani? Katong niingon si Lord nga ang imong pagkabatan-on, kadto ning time nga ang Israelita bag-o pang nigawas sa Egypt. Ang nasod batan-on pa. Dili ni ingog usa ka tawo ra ang gisultian diri ni Lord. Kundili usa ka nasod. Kadto niyong batan-on pa ka bag-o patang nagkaila. Bag-o pati kang gipagawas sa Egypt ingon nga usa ka nasod. Nganong wala nimo to hinumdumi? Kay kabalo ka sa bag-o pa ang mga Israelitang grabing nahigugmag ayos Ginoo human paggawas nila sa Egypt. Init kayo gyud sila. Nga grabe kayo ang ilang kasinatian, tanan gong milagro makita nila ato. Buak ang dagat, di sa Egypt pa lang sila doon na napulo ka milagro. Pagawas nila, gibuak ni Lord ang dagat, gitabunan ang ilang mga kaaway sa dagat. Unya, doon ay pait nga tubig, gihimo ni Lord nga tamis, doon ay bato, uga sila, uhaw sila, gipaagi ang tubig. Gigutom sila, gitagaan og mana sa panahong nireklamo sila kaway sudan, gitagaan sila og kwel. Sir, mga buntog kwel. Provided sila. And grabe daghanang milagro tong nahitabo.
But katong mga milagruha ang gipangbuhat sa Ginoo ngadto kanila, dali ra kaayo nilang gikalimtan. Dali ra kaayong gikalimtan, kabantay ka ngatong kamo pa. Unya naa mo yung mga moment nga kinagrabihan, unya kalit ra niyang kalimtan, sakitan ka no? Sakit, anong nabuhat man to nimo ha? Ano ka ha? Nga na, no? So, ingon si Lord nga, wala ni mo to hinumdumi. Nalimtan nila ang gipangbuhat ni Lord sa ilang kinabuhi. That is why kita, dili ta magkalimot. Pag mayon na ganing, oy, magpasalamat, kasi magpasalamat. Bira dayon kas imong listahan sa prayer request nimo, kadtong gi-answered prayer na nga imong gitsikan, mo to imong isugilon. Mga igsuon, salamat Diyos Ginoo, no? Sugilon gyud kada yon nga nakay pasalamat. Sila gikalimtan na nila. Gawas nga ilang gikalimtan ang mga gibuhat ni Lord diha kanila tungod kay ang Ginoo nahigugma kanila. Nagbuhat pa gyud sila mga butang nga makapasakit og ayo sa Dios. Muning gigamit niya si Ezekiel. Ako na ning gisulti but usbon nako ning sulti. So, tan-aw nako sa tanan. Sagdi lang og maldituhon og dagway ni pastor. Unya nga kinis Ezekiel gitawag siya sa Ginoo nga naay espesyal nga giagiang kasakit usa siya nahimong magwalali. Dunay kaniadto usa lang kanasod nga Israel, pero nabuak sa duha tungod sa sala ni Solomon. Ang usa nahimong Juda ug ang usa nahimong Northern Kingdom Israel, pero pareho ni silang Israelite. Nasabtan na to. So nabuak ni siya. Sa pagkabuak ani niya, ang pikas nga gingharian nga mao ang Northern Kingdom nagpakasala og 360 ka tuig. Pila ka tuig? Okay. 360 years. Pero ang Juda nagpakasala sila 40 years. So si Ezekiel giingnas Ginoo, Ezekiel, gamiton kanako nga mahimong magwalali sa duha ka nasod. Pero sa dili pa na prosesoon kanakog ayo, buakon kanakog ayo, pasakitan ka aron nga makasabot kag unsay akong tuyo. Giingnan ni Ezekiel kay 360 years mang nagpakasala ang Northern Kingdom. Maltulog ka Ezekiel nga magpuasa. Kapuasa mas Ezekiel ato. Nga magtakilid kang maghigda sulod sa 360 ka adlaw ug di ka pwedeng mohayang. Perting paitan ano? Lord, 290 na. Ang laya na gyud. 299 ug malas na gyud Lord. Di pa di ay kay 360 man. Lord, 359 na Lord. Pagkaugma 360 na humana. Niingon na pod ang Ginoo. Okay Ezekiel, mubali na po kag katulog. Magkatulog ka mubali na pod sa tuo. 40 ka adlaw, 40 years, 40 days, tungod kay ang usa ka tuig nga pagpakasala, balig usa ka adlaw nimong antusan. So kay 40 years man sila nakasala, 40 days kang maging ana nga maghigda. Magtagilid siya nga maghigda, kanang dinhiray nagdapat, di siya pwedeng mohayang. Hasol kayo no? 40 days? 360 days siyang gaingon ana kay sa sala sa Israel. 40 days siyang gaingon ana sa sala sa Juda. And pagkahuman ato akala niya tapos na giingnan na po siya ni Lord. Ezekiel, gapusa ang imong kaugalingon sulod sa imong kwarto og pagpadlak. Gapusa ang imong kaugalingon og taptampi ang imong baba. Imagine na way kaon na. Katong higda siya man pa siya kaon na to. Pero kadto fasting na jud. Taptampan ang iyang baba. Unya daw ginapos siya. Kung ikaw kuno alagad sa Ginoo ing anaon ka, makaingon kang Lord. Anong ako maimong silutan nga nakasala man sila? Sila may silutit. Pag human ato, gitangtang na ang tap-tap sa iyang baba o gitangtang na iyang gapos o giingnan siya, Ezekiel, iwali ang akong pulong, mamati silag dili, mudawat silag dili, kanang ikalipay nila ang akong pulong or dili. Iwali ang akong pulong kay gahi ni silag ulo. Ingon siya. Ingon ang Diyos ngadto kang Ezekiel.
That is why si Ezekiel, makita nimo nga ang iyang preaching, diretso kayo. Walay lipod-lipod, kinasakitan. Masakit pa tumuwali kaysa ni Pastor Jonas Intawon. Ingon siya nasayod ang Ginoo, gahi kay mong ulo. Bisag unsaon gahi gyud mong ulo. Sala, dili na akong sala, maminaw mog dili, mudawat mog dili, basta kay gisugo kus Ginoong walihan mo. And so gidiretso niya, ginawong niya, gidirect niya pagsulti ang Israel sa iyang sala. O kanang salaa, mao nang atong gibasa karon. Nata diha? Okay. Because thou hast not remembered the days of thy youth. Tungod kay wala man ka nahinumdum sa dihang batan-on pa ka nga pagkanasod, giunsa tikaw. Giunsa ka nako pagpangga, giunsa ka nako paghatag og milagro. But has fretted me with all these things, behold, therefore I also will recompense thy way upon thine head, said the Lord God, and thou shalt not commit this lewdness above all thine abominations. Ningon siya, ana siya pagsulti nga, tungod kay wala ka na hinumdum sa akong ipanghimo nimong mga kaayuhan, ug ikaduha nagbuhat pag yung kagbutang nga makapalagot ug ayon nako. Di ka kalikay aning grabe kayong kaulawan ug agwantahon nimo ni. Now, agsa niagi ba to Wednesday? Nagwali ko antong Wednesday, ang uluhan sa wali nag-ingon diha nga, ang tinaguan nga sala, ang sala nga gitaguan, mo resulta og kaulawan og kaalautan. Muna natay mga sala-sala, ayaw na, surrenders, Ginoo, pangayag pasaylo. O niya, sugdi dayon ang pagkinabuhi o yung siyang kabubuton. Padayon na to. Ingon ang verse 44, look, tanawa, everyone who uses Proverbs will say these Proverbs about you. Like mother, like daughter. Tanawa ha, naanada ay mga istorya. Nga nag-ingon, kung onsang inahan, mao po ng anak ka. Asam day mo liwat. Muna gisulti ni Lord. Because, kini nga, ang ilang henerasyon nga ng labay na, ang ilang henerasyon nga ng labay, grabe na kaayo kadautan. So sila, ang ngayon na unta ni silang magbago, pero mas labaw pa ang ilang gipangbuhat. That is why ingon si Lord, kamo inyo na pod nga gipukaw ang panultihon nga nag-ingon. Kinsa man diay, nga naman po inahan, mao po nang buhat sa anak. Ingon si Lord, dili unta na, mahunong na unta na nga panultihon. So in verse 45, you are the daughter of your mother, who despised her husband and children. Ikaw anak ka sa imong inahan nga nagsalikway sa iyang bana o sa iyang mga anak. O sabot, di ba sabot? Ang nasod ng Israel, daw gikumpara siya sa usa ka babaye nga ang iyang bana mao ang Diyos. Hello? Ang usa ka nasod ng Israel, daw gitawag siya, munang moingon ang Bible, woman, ang iyang gipasabot, ang Israel, nasod sa Israel, woman, nganong gidespise, nganong gisalikway manimo ang imong bana, o ang gipasabot diya nga bana, ang Diyos. Pag-ingon diya, ug ang iyang mga anak, it means, ang mga magwalali nga mga anak sa Diyos nga gipadala, ngadto sa Israel. Nganong imo man gisalikway? And then, naingon diha, sa padayon na to, your mother was the Hittite, was a Hittite, and your father, an Amorite. So, imong giila, nga daw ang imong inahan, Ammonite. Dili, Hittite. Wala nag-ila og Diyos. Then ang imong papa, Amorite, nga wala po nag-ila og Diyos. Mo nang ikaw karon, mura kag wala nakaila nako. Nga ako manunta ang imong papa, ingana ang complain ni Lord, ngadtos mga Israelite. And listen, in verse 46, your older sister was Samaria. Kining Samaria, lahi po ni nga nasod. Yang ginan ng Israel ang imong igsuong babae mao ang Samaria. Ikaw nasod sa Israel, daw imong igsuon ang nasod sa Samaria. Nasabtan? Klaro? Klaro.
Nasabtan mga igsoon? Praise God. So, padayon ta. Ningon da, your older sister was Samaria, who lived with her daughters to the north of you. Kining nasura na sa imo lang duol, sa ibabaw nimo. And then ningon diha, and your younger sister was Sodoma. So iyang gipanag-ingnan nga ang Israel, daw may mga igsuon siya, ang gibut gipasabot ana mga nasod. Pag moingon siyang older sister, it means unang nahimong nasod. Pag moingon siyang younger sister, it means sunod nga nahimong nasod sa Israel. Okay, nasabta na. Iyang gitag-in nga ikaw, daw imong igsuon ni sila, nga wala may ilan ako. That is why wala po ka nag-ilan ako ron. Nakuha na nato? Okay, padayon na to. Didn't you walk? So, pagsulti na. Didn't walk or didn't you walk in their ways and practice their abominations? It was only a short time before you behave more corruptly than they did. Ingon siya nga, mubo raman kaayo Israel. Nga nakighigala kaaning Sodoma, kining mga Nasura, Samaria, kining Hita, mga Amorite. Mubo ra kayong panahon nga nagkuyog mo. Kay dihinto man kakaniadtos Egypt. Gikuha ti kas Egypt, gibutang aning nasod sa Kanaan og nahimo mong Israelite nga nasod. Ug mubo ra ang panahon nga nag-uban mo ani nila kay bag-o ra ka naabot diha, kini sila diha na. Pero bisag mubo lang kayo ang panahon, ang imong gibuhat nakakat-on ka nila nga mga silinganang nasod og buhat og sala. Gani milabaw pa ka kadautan kaysa nila. Kuyawa, no? So, naatay makuha aning pagtulunan batanon. Na kung ikaw nalibutan kag barkadang dili Kristohanon, wala sila'y makatunan nimong bersikulo kay talawan kang musulti sa pulong sa Diyos. Pero daghan kang makatunan nilang binugoy. Tinoo dili. Suko na kaning ubang gatanaw. Tinuod na. Kung ikaw ra usa di manigarilyo, kuyog kas imong mga barkadang parehong manigarilyo, makakat-on ka og mas mulabaw pa kanila. Kung ikaw usa Christian di ka mo inom, sige kag kuyog sa mga palahubog, mas mulabaw ka pa nila kapalahubog. Kung ikaw Christian, magsigi kag kuyog atong magsigig hukas, mulabaw pa kanilang maghukas. Na? Sige kag sayawg lamok. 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 Nganaana mo kag imo. Mauni. Ang mga Israelita, nibiya sila sa pulong sa Ginoo. Niundang sila sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Niundang sila sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Niundang sila sa pagtagad sa mga magwalalis pulong sa Ginoo. Wala nila tagda ang mga pagbadlong sa mga propeta nila. That is why nakalimtan nila unsay ka mga kasuguan ni Lord nga makapamatarong sa ilang kinabuhi. O gawas pa ni ana, nataliwadan sila sa mga nasod nga wala makaila og Dios. Ug nagsimba sa laing mga Diyos. That is why kay wala naman sila, nitalikod naman sila sa Diyos, wala naman sila nagsimba sa Diyos, tanaw sila sa mga nasod, Sodoma, Gomora, Assyria, Samaria. Sa to diyang mga pangisgutan. Sa pagtanaw nila aning mga nasura, mo man ilang gipangbuhat, ilang gikulikta. Muna ni complain si Lord. Ingon si Lord, adtua og pangutan-a ang ubang mga nasod. Naabay nasod nga nag-ilis og Diyos. Ang tubag wala. Pero niingon siya, pero kamong Israelite, inyo kong giilisan. O ang inyong giilis nako, ang mga Diyos-Diyos sa tanang nasod nga nagpalibot ninyo. Kinagrabihan. Ang Diyos sa Amorihanon, ila raman Diyos ilang gisimba. Ang mga Moabihanon, ilang Diyos, lapo ilang Diyos ilang gisimba. Ang mga Ehiptohanon, ilang Diyos ilang gisimba.
Ang mga Kanaanon, ilang Diyos, ilang gisimba. Pero ang mga Israelita, pagtalikod nila simba sa Diyos, tanang Diyos. Amorihanon, Ehiptohanon, Hanon. Ilang gisimba. That is why perting sukua sa Diyos. And hopefully, dili nimo ilisan si Lord. Pag-pray na lang nga ilisan si Pastor, ayaw, si Lord. Lord, ganahan ni Pastor, Lord. Malituhon kay dagay. Napay kilay nga. Ayaw jog ilisi si Lord. Dapat number 1 kanunay si Lord sa atong kasing-kasing. Amen? Dapat number 1 na to si Lord. Na, kani, kasagaran ni mga young people, we have our parents pod nga naadre. Young people paminaw. Gining mga lalaki, mga barkada-barkada, magkuyog-kuyog na sila, no? Pag makakita na sila nimo, kay angayan kayo ka, or makakita na sila babae nga angayan kayo, mukalit nag-ingon, Brad, uyab na ko. Relate, mga lalaki? Mukalit og ingon, uyab na ko. Unya, pagtanaw nimo, saktak ka naman. Sige ko no, ato ko nung tawgon, og uyab, bagyon mo. Miss, ay, saba ba? Kaya makabalo siya, bulag namin. Oo, nga na, di ba? Uyab niya na ba? Pero makabalo siya, bulag namin. O makabalo siya ba nga uyab mi, magbulag mi. Ay, babaw ba? Ay, saba. Kanang mo yung kang uyab mo, pero ikaw rin nakabalo. Kisay ngalan, day? Si? Ha? Rhea? Hola si Rhea. Example lang ha. Muingon si Angelo. Nga. Example lang gani. Muingon si Rhea. Si Angelo, manugilon sa tanan. Hoy, churchmate. Kabalo ka. Uyab mi ni Rhea. Nya si Rhea, wala na kaybaw. Inig makaybaw ka day. Usay mong bation. Di ba sulungan mo, masagpaan ko nina ko. Di ba? Isabda na to. Kanang ang kuno ni mo siya, pero siya wa kailan ni mo? Hello? Kanang feeling ni mo close mo, pero ikaw feeling na din ni mo? Kay wa siya feeling ni mo? Kanang feeling ni mo ba nga, na yung mga taong muhambog. Na nidaog nga Miss Universe, moingon dayon nga. Kunto, pareho may atog apelyido, murag igagaw man tingali na muna, kaya naman ko'y kuanda sa Cebu. Di ba? Mapareho ra gani mo apelyido sa artista, mugara na dayon ka. Mapareho na gani mo artista, apelyido sa gobernador, muhambog na dayon ka. Di pun mo kaila. Sakto? Mauni, mga Israelita. Labihang panghambog nilang naigugma mis Ginoo, nagalagad mis Ginoo, nagtuo mis Ginoo, ang among Ginoo mo'y tinuod. Pero sa pagkatinuod lang, ang Diyos, wala na nila ang kuna di ay. Tanawon sa nato, before ta mo balik, daday katong kaganina, Matthew 27, Matthew 7 verse 1. Tanawon na to. Ingon ang Matthew 7 verse 1. Mao man mangangkon ba? Matthew 7 verse 21. Sorry, kulang daig 2. Ingon diha. Tanawa, dire. Eyes on the board. Og na may Bible, dungaw sa inyong Bible. Matthew chapter 7 verse 21. Ingon sa? Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven. Sa Bisaya pa moingon, dili ang tanan nga nagtawag nako nga nag-ingon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kadto rang nagtuman sa akong kabubuton. O nya sa verse 22 mangreklamo sila, Lord, tanan baya Lord nga simba mo join ko, discipleship join ko. Midweek service, appeal ko, tanang gabi, nag-ampo ko, ikog basag Bible. Mareklamo.
Sa verse 22, tanawa. On that day many will say to me, daghang moingon kanako, Ginoo, Ginoo, di ba nagsangyaw man mi sa imong ngalan? O nagpalayas og mga demonyo sa imong ngalan? O nagbuhat og daghang milagro sa imong ngalan? Verse 23. Ingon si Lord sa verse 23. Then I will announce to them, I'll never know you. Depart from me, you evildoers. Sakit. Miss Angelo, uyab na ko si Rhea. Si Rhea, mayawang ko kailan, ha? Sakit, no? Kanang mayong kang nakailakas Ginoo, pero waday ka na ilis Ginoo. And that is why it doesn't matter if the whole world will know you. Kung wala day ka kailhi dito sa langit. So bahala na lang, o di kailhon sa tawo, o di nakailhon sa imong igsoon, di nakailhon sa imong mga ginikanan, di nakailhon sa imong mga relatives, kay mo ingon na silang, balin-balin kag tinuuan, balin-balin ka. Di na kanila ilhon, it doesn't matter. Sagdi lang. Kaysa anang mailhan kas tibok kalibutan, i-accept kas imong mga friends, imong mga kaberks. Pero wala di ay ka na ilhi sa Ginoo. Sakit ka ayo no. Uyab baya mi. Sige ko no atong tawgon. Ay saba kay makabalo siya magbulag mi. Ikaw rin nakabalo. Ana mga taong relihiyoso kayo inday. Dong. Ngamayon silang nagtuog Ginoo, nakailag Ginoo, nahigugmas Ginoo, pero ilang binuhatan wala na ilhi sa Dios. Muna ilang gipanghimo, mga Israelite. That is why gibadlong sila sa Ginoo. Balik na ta dito, ma'am, palihog sa atong scripture. Ezekiel 16, 45. 45 na ta? 44. 45. 46. Diretso 46. Your older sister was Samaria, who lived with her daughters to the north of you, and your younger sister was Sodom, who lived with her daughters to the south of you. 47, tanawa. Wala ba ka? Bisaya jud ni ha? Bisaya gyud kay rong klaro kaayo giunsa niya pagsulti diha. Anyway. Dali ratang mahuman karon. 47, tanawa. Niyon ang 47, dili lamang kaysa nagmisundog ka sa ilang pagkinabuhi kundili, sulod lamang sa mubo nga panahon, gilabwan mo pagayod ang ilang pagkadautan. Muning akong warning sa inyo, young people, ha? Para rapaya po nis inyong kaayuhan. You know, usahay tungod sa atong mga gipang buhat, gipakita, ma-judge na ta nila. Ako lang ning warning. Dili buot gipasabot nga trending mo apil pud ka. Because daghang trending nga ni-degrade nimo. Kana bitaw mga trending, unya mo apil ka, na down na hinuon ka. Hapit na unta ka niya sugton, ay pari kuan man din siya, di na lang ko Na? Kay daghan kayong trending ron sa kalibutan. Unya mga evil pag yung kaayo ang mga trending, unya sundog-sundog ta. Mura taani og ang Israel nga nanundog sa Sodoma, nanundog sa Gomora, nanundog sa Samaria, nanundog sa Assyria, nanundog sa Moab, nanundog sa mga kabalo ka, usaray gisultis Biblia nga atong sundugon si Jesus Christ. Palakpakan nato ang Ginoo. Siya ragyod ang giingon nga angayan natong sundugon. Na kay makit-ang sayo, Christian naman siya nga nang ingana, okay ra day ni. Ayaw. Ogon sa regisultes Ginoo maoray buhata. In verse 49. Ingon siya. Now, this was the iniquity of your sister, Sodom. So, si Ezekiel iyang gihisgutan ang sala sa nasod nga Sodoma. Ngadto gisulti niya dunggan sa nasod sa Israel. Yang giingnan ng Israelite, paminaw mo. Mao ni ang sala sa Sodoma. Unsay sala sa Sodoma ningon siya. She and her daughters had pride. So garbo.
Kanang nas imong tapad inang garbuhon. Na, may bawaan ni mo garbuhon kay masuko. Pero mapaubsan ng thank you. So, pride. Garbuhon kayo ning Sodoma. Nganong garbo ni sila? Because dato kayo ning nasuda. O sa ato pa ng panahon karon ang pobre nila tag-upat sakyanan. Dato kayo ning Sodoma. So naa sila aning pride. Plenty of food. Grabe kayo ang ilang harvest kay nindot ang ilang mga yuta mo nang daghan silang pagkaon. And what else? Comfortable security. Murag makaingon silang, sulong-sulong mo. I-snack mo na mo. Kulba kayo. Murag, relax kayo sila. And they don't need God to protect them. As they look at themselves nga sila ang God. Kanang para nila, sila ra ang Diyos. So grabe sila. But didn't support the poor and the needy. Nagpatuyang sila sa ilang garbo, nagpasulabi sila sa ilang kadato, daghan silang pagkaon, pero wala sila nagtabang sa mga kabus o naghatag sa mga nanginahanglan. Muna ilang sala. James 4:17. Ang dili pagbuhat, sa unsay ang ayang buhaton? Sala. Muna James 4:17. Sila, muna ilang sala. Sodoma ang Gomora kato mas grabe kay naay prostitution. Lahi ra ba ang ilang prostitution kay mga laki ibaligya sa laki. Mga bae ibaligya sa bae. Grabe sila yads. Mga yads na sila. Are sa verse 50 tanawa. They were haughty, and did detestable things before me, so I removed them when I saw this. Nakita na ko nga grabe sila ka manglantaw silang mapagarbuhon kayo nga na ba? Mulok down sa uban. So I removed. Nakita na ko ni mo nang ako ning giwagtang. Giunsa man ni Lord ang Sodoma o Gomora. Gipaulanag kayo. Munang ayaw kag pangayog, Lord, blessing, kadaugan, pabor, kung imong binuhatan, supak sa Ginoo. Pangayo na lagulan nga kalayo. Ay, kamalo mo, faithful kayo si Lord. Yesterday, walay kuryente, 3 days na, nga wala po'y tubig. So akong mga anak, grabe ni Tajod, sayon ko sa Ginoo, Lord, wala mi tubig, so need ming mga buog tubig. Tumayo mi atong alturas. Yung Sunday ugma Lord sa umani, pundo diha nya. Mga lalaki ato mo sudpanan pangihi. Mga babae pangihi mo atong CR. Nanay tabo niyo ko Lord, kay diri bisan pag nay kuryente wa tay tubig, kay di man mo under ang bisan pag naaray tubig, walay kuryente, mawala gyapon ng tubig tungod kay motor man, makina. So nagpray ko sa Ginoo, Lord, kung taga-amin ni mong uwan, di na kayo bugnaw, di na kay init ang panahon. Di kay kog ingitan. Nya ikaduha, Lord, nami magamit pang bubo sa CR, panghugas. Ni uwan gyud. Kinakusugan. Nakaron pod gawan li ko ingon ko, human ani service, mga butag tubig. Human sa service, ni uwan. Wa ko kapangabog tubig. Mamang pasakyanan. Grabe kay si Lord, manggihatagon kayo. No? Mangayo ratas Ginoo mga igsoon. Basta kaya nga itong binuhatan, ilawom sa iyang pagbulutan, mangayo ka niya, mahalin induta. Pero mangayo kag ulan sa panalangin, niya imong binuhatan, dili makapalipay sa Ginoo, ulanon kag kalayo. Sodoma o Gomora. Nasabta na to? So, asan na ta? Verse 51, but Samaria did not commit even half of your sin. Tanawa, kining Samaria. Ikaw, Judah. Tanawang Samaria. Grabe sila kapagkasasala. Pero karon ang imong pagpakasala, di katunga ning gidaghanon silang pagpakasala sa imo kay mas daghan og mas grabe gyud ning imo. Now hinumduman nato kinsa ang gisultian ni Lord ani?
ang mga Israelita nga kaniadto grabe ka higugma kayos Ginoo. So warning ni nimo nga naminaw ug nako nga nagyaw-yaw. Nga pwedeng karon init kay tas Ginoo, pero inig-abot sa panahon kalimtan ra nimo si Lord kay imo siyang bayluan sa imong barkada. Si Lord imong ibaylog bisyo, si Lord imong ibaylog kwarta, si Lord imong ibaylo niya. Nga walay time nimo. Sakit, uy. You have multiplied your abomination. Gipasanay pa nimo, gipadaghan pa nimo, mas nilabaw pa ang imong pagkaluod. Kaluod ka. Nga na no? Abomination. Sa Tagalog na, karumal-dumal. Sa Bisaya na, imong kalawayan. Sa butangan po natog feelings. Kamu ba kaingon mong nasuko si Pastor Magwali? Gibutangan na akong feelings kay ang Bible suko nga nagsulti. Alangan isulti rin ako. Gidugangan mo imong pagkadaotan. Nagutan, nagyod na ako, oy. Subutangan yun natog emotion. Nilabaw pa ka kadautan kay kaniadto. Nilabaw pa ka sa imong silingan. Ingana si Lord ngadtos Juda, iyang ikasab-an ang Juda. Pero kay wala naman ning nasod, dili man sila gisgutan, ikaw may iyang gisgutan karong hapuna. Dawato na to ni. Amen? And he said, you have multiplied your abominations beyond theirs, and made your sisters appear in righteousness by all the abominations you have committed. Pwede ka mo manhis duha sa tubangan? Ako na magsuon. Dali. Kasi magsuon, ane. Dali. Dali mo sa tubangan. Tubangan, ani mo tindog. Arong makakita sila nang gaabang sa FB. Na makakita. Now, ayaw kayo padool, kay mahibaw, aki siya gwapa. Dito atubang. Now listen to this. Kinisya ang Samaria. Kinisya ang Juda. Di ka makita. Sulod. Now karon, si Samaria, grabe ang iyang pagpakasala. And the only way nga mahigmata siya is mutanaw siya ni Juda. Iyang tanawon ang binuhatan ni Juda arong mahigmata ang iyang espirituanong pagkatulog. Grabe kayo siya sa pagpakasala. Ibutang nato, kini nga babayi, dili siya magtotoo. Natural ang iyang binuhatan nga puro pagpakasala. Nanatanan, bisyo, droga, maghubo, magsayaw, magsininag dahon. Unya, mutanaw siya ni Juda. Si Juda, Kristohanon, magtotoo, nag-ila sa Ginoo. Inigtanaw niya ni Juda, tanaw ako sa inaitabo, makasasala siya. Pero siya nga Kristohanon, siya nga nag-ila sa Diyos, mas labaw pa kadautan ang gibuhat ining nakaila sa Diyos kaysa niya nga wala nakaila sa Diyos. Nga kung ikaw mo'y patanawon, matarong siya o siya mo'y dautan. Pero kini di ay mao'y dautan kung itandi nimo kung nagpakamatarong pa ni. Nasamtan na nato nganong suko si Lord. Ikaw magtotoo ka. Siya mag-agad nimo, ikaw mo'y panag-ingnan, ikaw mo'y example, ikaw mo'y kahayag, ikaw mo'y asin niya. Pero tanawa ang imong gibuhat, labaw pa noon kakadautan niya, kay bisan gani siya, wala mituo na ako, wala mituo sa Diyos. Wala siya nagbuhat og sala nga ing anak, kagrabe sa imong gibuhat nga anak ka nako. Maunay complain ni Lord ani. And sad to say, dagan kayong mga Christian karon. Nga kung imong tanawon ang ilang mga pagkinabuhi, daw-dautan pas dili mga Christian. Ang ilang pagkinabuhi murag, mas maot pa kaysa sa mga taong walay nahibawas Biblia. And hopefully, dili ka masuko, magpasalamat as Ginoo, nga dinhitag hius as Ginoo, aron ta matudluan. Amen. Okay, lingkod na. Salamat kaayo. Singlaon niya inyong bayad po. Mga available to. Di. Tikin to sila ni Lord. That is why, gikasabaan niya kayong Juda. Ikaw, Juda, ikaw na lang ang pag-asa nako.
Ang tibuok kalibutan wala nag-ila nako. Kamong Israel nag-ila nako. So kining katunga sa inyong gingharian, nitalikod na nako ang Samaria. Uluhang siyudad sa Northern Kingdom sa Israel. Nitalikod na nako. Ikaw na lang, Judah. Ikaw na lang. Tapos ikaw na nga lang yung natira. Ibuhos ko sa iyo lahat ng grace, authority, power, with all blessings and favor and victory para lamang makita sa mga tao sa palibot nga ikaw doon ay Diyos, nagpakadautan pagyod ka. That is why ingon ng 1 Corinthians chapter 5 verse 1. Nga doon na kamoy gipangbuhat, nga grabe kayo kalaway nga bisan ang dili magtutuo, wala nagbuhat ani. Di ba? Nindot jud kayo mga igsoon kanang mo study kag Bible nga kanang focus kayo ka. Although sa una nimong basa di pa nimo masabtan pero nasabtan nimo ang story. But sa padayon nimong pagbasa, padayong pagbasa, especially maminaw kag mawali makasabot jud kag ayo. And mauni ang burden ni Lord sa ato, ang kabugaton, ang kasakit nga gibati ni Lord. Nga ang iyang mga anak mo pa'y nag-ulo og buhat og mga dautan. Suko si Lord. Padayonon santo ni. Nato, ingon diha. So, you have multiplied your abominations beyond theirs and made your sisters appear righteous by all the abominations you have committed. Tapos na, nakita na nila kung sa kadautan imong manghod. Karon, mas dautan pa ka. Mas may samot pa hinoon. Nga mga tao magtanaw sa imong manghod, righteous. Kaysa nimo. So wala na nabilin diha sa Lord. Ang tanan ni talikod nagpakasala na. In verse 52, you must also bear your disgrace. Ug kay gibuhat man nimo ni. Dad-ah ang kaulawan. Dad-ah ang kasakit. Guilty nga kasing kabugat, kawaygana, kaluya, kakapoy, tanan dad-ah. Because you did it. Since you have been an advocate for your sisters. Tungod kay nahimo pahinoon kang sumusunod niya, o siya po magtanaw nimo, labaw pa kang nahimong example nga, okay ra di ni, buhaton ako ni. May gisulti ni Lord. Sayo pa, pero ni alas 6 na ning atong palibot. It's gonna rain. Ting, ning, ning, ning. Okay? So, and then, ingon diha, for they appear more righteous than you because of your sins, which you committed more abhorrently than they did. So you also be ashamed and bear your disgrace. Maulawan ka og magdaladala ka aning bunga sa imong pagkadanghag. O butangan nato og emosyon. Maulawan ka! Magdaladala ka sa bunga sa imong kadanghag. Ingana ang emosyon. Ayaw anak kay sakit na pastor, naigo ko. Maulawan ka. Nya magdaladala ka aning bunga sa imong kadanghag. Tawa ka. Ay, nganaon day. Muna gisulti ni Lord. Kisa yung gisultihan ani? Ang Judah. Since you have made your sisters appear righteous. Delikado jud kaayo. Nakitang mga Kristohanon, kita pa'y kusog mamalikas kaysa wala nagsimba. Nakitang Kristohanon, mas bastos pang manulti kaysa sa mga dili Kristohanon. Nakitang Kristohanon, mas tag-as o garbo kaysa sa mga wala nagngalagad sa Diyos. Nakitang Kristohanon, mas madinumtanon, mas dili maluluyon, mas masinupakon, mas gahiag ulo, mas magbuot-buot sa kaugalingon, kaysa sa mga dili magtotoo. Muunsa man sila. Maingon sila. Di ko, mag-apil-apil, ang taon na ilang Bible.
Kay noon na si Kuan ba, buutan mo na siya sa una. Karon nangilara na kayo kinaiya, oy. You see? Si Samaria mas matarong pangtanawon kaysa ni Juda. Kinsa man ni si Samaria, wala na ni simba o wala na ni ila sa Diyos. Kini si Juda nag-ila og Diyos pero wa na nagsimba sa Diyos. Gikoleksyon na niya ang tanang Diyos sa laing mga nasod. Siya rog walay usan ninyong mutubag. Gibutang niya sa iyang atubangan niya, gisimba niya tanan. That is why mas mulabaw pa siya kadautan kaysa dili magtotoo. Ang Samaria nagsimba man sila sa ilang Diyos, but ang Juda nagsimba sa nagkalain-lain ug daghang matang sa mga Diyos-Diyos. Maunay atong bantayan Kristohanon. Kristohanon ginikanan o Kristohanong kabatan-unan aning Lourdes na ata diri. Bantayan gyud nato ni kay basin karon dasig kayo ta. Basin karon di gyud ko magpakasala, di gyud ko mosuidan na niya. Pag abot sa panahon ikaw may nangulo og pagpakasala. Maunay kuya. Nakabalo kag unsay lami kayo, dera sunduga ra gyud ang Ginoo. Sunduga lang si Lord. Ayon lang si pastor. Sunduga gyud si Lord. Nya basa iyang pulong. So musugot ka mayon kang uyab mi pero siya wa kabalo. Musugot kang mayon kang Kristohanon ko pero si Lord wa ka nailhin niya. Musugot ka ana. Dili oy. Ang atong kalipay unsa number 1. Imong ngalan na sulat didto na rehistro sa langit. Ingon ang Revelation ang mga pangalan nga dili makitaan sa basahon sa kinabuhi itambog sa linaw nga kalayo. Ikaduha. Paharia ang balang espiritu nga maoy silyo, sealed, ilhanan or titulo nga ikaw iya sa Dios. Ug ang ikatulo, ayaw nagpakighugoy-hugoy sa dili mga magtotoo. Duha ang may tabo. Mapandol sila nimo or makompromise ka diha nila. Nga na lang. Then basa ang word ni Lord, ikinabuhig unsay naa dinhi. Simple lang kayo. Og aron dili mahitabo nga daw ang dili Kristohanon mas matarong pa kaysa sa mga Kristohanon. Usbo na basa to. 1 Corinthians 5 verse 1. Basahon pod nako sa Bisaya arong klaro igsuon and after this magtapos ta. 1 Corinthians chapter 5 verse 1. Ningon da gidungog na nga may immoralidad diha kaninyo og hilabihan kini kangilad nga bisan gani ang dili mga magtotoo wala makabuhat sa ingon. Gisuginlan ako. No? So diha lang ta kutob ato lang basahon ning usay sumpay gisuginlan ako nga may usa ka taong nakigpuyo sa iyang ina-ina. O dili man galing ni ing ani parehong salaa, pero sigurado na agyo pud tay mga nahimo nga kapakyasan atubangan sa Ginoo. Naa kay kinaiya atubangan sa Ginoo. Nga kay bawo kang dili maayo. Unya kung makakita ka sa uban, feel nimo, makita nimo nga wala siya anang kinaiya. Diha na nga tayo mayong kang grabe no, Christian ko, siya dili, pero dili siya mamalikas. Ako mamalikas og daghan. Dili ra bagyod usara ka tawo pero imong balikason og daghan. Mga animal ka. Mga pisti ka. Oh, mga pisti niya usara. Hello? So dapat na atay i-change. And hopefully dili ni mahitabo nato sa umaabot. Og ang angayan natong himuon mao nga ang mga nakatuna nato sa pulong sa Dios atong ikinabuhi
Arong dili mahitabo ang atong gikahadlokan nga giingon. Ang dili magtotoo, doubt, mas matarong pa kaysa nimo nga magtotoo. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Naabot tayo nakatunan? Amen. Let's pray. Lord Jesus, thank you sa imong mga pulong Ginoo namong nakatunan karong hapuna. Salamat kaayo Lord nga sa padayon madayag ang imong grasya diri sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga ang imong presensya makita diri namo Ginoo. Lord God, gibuhat minimo aron nga ang imong panagway makita diri namo Ginoo. Gibuhat minimo Lord arong punon sa imong presensya ug sa imong mga pulong. I pray that the word that we hear this afternoon, mahimong maghatag og kausaban sa among kinabuhi. Pinaagi sa tandog sa imong balang espiritu sa kada kasing-kasing. O Holy Spirit, move in every hearts of this gathering, O Lord. Na imong kausaban among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. May rason nga gibuhat minimo sama sa imong dagway. May rason Ginoo aron makita ang imong panagway diri namo. Kaong Dios di namo makita pero kung among ikinabuhi ang imong mga pulong madayag ka sa mga tao diri sa among mga kinabuhi. Tabangi mi Lord nga dili mi ma-compromise. Nga dili mi Ginoo makit-an nga mga kalibutanon. Dili may makitaan o Dios nga naas pagpakasala. But makita minimo o makita mi sa mga tao nga nagpaubos, nagila, nagsimba o nagpasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. I-bless ang kada young people nga niya, i-bless ang mga parents. Tabangi mi nga sa among mga giatubang karon nga mga problema, ikaw ang Dios magpalabang namo niini. Salamat Lord, mga balatian imong hatagan og kaayuhan. Ang hangin nga among ginhawaon imong hinluan Ginoo. Ingon man usab ang among kalag imong hinluan o among langitnon nga amahan. Ingon kas imong mga pulo nga di gyud matangtang ang puling kung naay trusong nagbabag. Kining among problema puling ra ni. Dili ni mawala kon ang mga truso, ang mga magpakasala, mao'y nagbabag na sa among kinabuhi. Thank you, Lord, yung imong tangtangon una ang among mga sala, O Diyos. O imong isunod pagtangtang yung mga problema ang nakagapos na mo, Ginoo. We give you back the glory with all the thanksgiving, the praise and worship, O God. Sa imong kaayo, diri sa among tagsa-tagsa kamang kinabuhi. This is our prayer in Jesus' name. Amen.